Ang Ginoo manaa kaninyo. Mausap kanimo. Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaman ka. Ang nabulog usa ka tinun-an ni Kristo miadto sa Galilea dito sa bungtod nga padtuan kanila ni Jesus. Kung sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, bisan tuod nga pipila kanila ang nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ug himuas sila nga akong mga tinun-an, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dili ka o Kristo. Mga kaigsunan ko ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. May gabi sa Karong Domingo karong nga adlaw, ang tibuok nga simbahan nagasaulog sa piyesta, solemnidad sa pagsaka ni Kristo ngadto sa langit. Jesus Ascension into heaven. Ug mao kini ang ikaduha nga misteryo sa himaya. Si Kristo kahuman sa iyang misyon diri sa kalibutan, mibalik na ngadto sa iyang trono sa tuo sa Dios Amahan. Kung asa siya ang iyang tinuod nga puloy-anan. Kung pag-ani ni Kristo sa kalibutan, nakaangkon siya sa atong tawhanon nga kinaiya. Kay si Kristo tinuod man nga tawo ug tinuod pod siya nga Dios. Sa buti pasabot nga pagbalik ni Kristo ngadto sa langit, sa iyang pagsaka ngadto sa langit, wala niya ibilin ang iyang tawhanon nga kinaiya. Iya kining gidala ngadto sa langit. In other words, mga kaigsunan ko ni Kristo, sa pagsaka ni Kristo ngadto sa langit, sa iyang pagbalik ngadto sa langit, dala niya lawas o kalag, both body and soul. Sa lain po nga bayan ang atong mahal nga Birhen Maria, ato po gituuhan nga si Maria Santissima adto po sa langit, lawas o kalag. That is why diha sa ikaupat nga misteryo sa himaya, atong ipabalandungan ang iyang pagpasaka ngadto sa langit. Her assumption into heaven. Hanggang Kristo, ascension. Hanggang Maria Santissima, assumption. Actually, magkalahi ni siya. Tungod kay ang ascension ni Kristo ngadto sa langit, nisaka siya sa langit, pinaagi sa iyang kaugalingong gahom. Tungod kay si Kristo, Dios man siya. Pero kang Maria Santissima, gitawag nato nga assumption. Tungod kay si Maria Santissima, gipasaka sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios. Tungod kay si Maria Santissima, dili man siya Dios. Pero ang pagkapariha aning duha, because pariya sila tua sa langit, lawas o kalag. Mga kaigsunan ni Kristo, what can we learn from this celebration? The ascension of Jesus into heaven. Kita nga mga binunyagan, kita mga sumusunod ni Kristo. O kita po nahimo nga mga anak ni Maria Santissima. That is why it also follows that we are destined for heaven, body and soul. Nakita gihapon sumusunod ni Kristo, kita nga mga anak ni Maria Santissima, ang ato po destinasyon, lawas o kalag, mao ang langit. Sa atong kinabuhi, di nilang naton dalhon ang atong kalag ngadto sa langit. Pati po di ay ang atong lawas. In fact, in the last part sa Apostles' Creed,
mao kanang atong gitukan nga nag-ingon nagatuo kita sa pagkabanhaw sa mga lawas o sa kinabuhing dayon. Although ang atong kinabuhi kawan sa kamatayon, ilubong nato ang atong lawas sa sementeryo. Pero sa atong pagtuo sa pagbalik ni Kristo, banhawon niya kining mga lawas in the resurrection of the bodies. Aron madala ni nato ngadto sa langit ang kahimpitan sa atong kinabuhi. Sumawa ka na si mga kaigsunan ko ni Kristo. Kining atong lawas, dalhon pod nato ngadto sa langit. Pwede pasabot mga kaigsunan ko ni Kristo, nga kada parte sa atong lawas, dalhon nato ngadto sa langit. Ang atong mga mata, ang atong mga kamot, ang atong mga tiil, ang atong baba ang atong dila, dalhon nato ngadto sa langit. Pero mga kaigsunan ko ni Kristo, before ni nato madala ngadto sa langit, kinahanglan nato gamiton nga kanang parte sa atong lawas, gamiton nato sa kaayuhan. Aron ni nato madala tibuok ngadto sa langit. Kaya mga kaigsunan ko ni Kristo, dili gani nato gamiton ang kada parte sa atong lawas sa kaayuhan, basin dili ni makasulod ngadto sa langit. In the Gospel of St. Matthew chapter 5 verse 28, nag-ingon dito si Kristo kung ang imong kamot may hinungdan nganong makasala ka, putla ka na. Maayo na lang nga pungkol ka mangadto sa langit kumpara ang tibuok nimong lawas mangadto sa impyerno. Kung ang imong mata may hinungdan nga ikaw makasala, putla ka na. Lukata di ay. Lukata ka na, maayo na lang nga buta ka mangadto sa langit kumpara nga tibuok nimong lawas mangadto sa impyerno. Kung ang imong baba, ang imong dila, may hinungdan, nga nung makasala ka, tanggala ka na. Maayo na lang nga wala kay dila, mangadto sa langit, kumpara tibuok na imong lawas, mangadto sa impyerno. Ay, hindi mga kaigsunan ko ni Kristo, mga kanayang ipasabot ni Kristo. Nga matag parte sa atong lawas, dalhon man nato, ngadto sa langit, unta matag parte po sa atong lawas, atong gamiton sa kaayuhan. Ang imong kamot, gamita sa kaayuhan. Ang imong baba, ang imong dila, gamita sa kaayuhan. Dili sa panglibak, dili sa pangdaot. Kay basin ulit ilig kamatay nimo, pag ato nimo sa langit, wala na kay dila, wala na kay baba. Sumawa ka na si mga kaigsunan ko ni Kristo. In the resurrection of the bodies, dalhon nato ang atong lawas ngadto sa langit. So that mga kaigsunan ko ni Kristo, we use them for the good, so that later on we will be worthy of heaven. Sa mga kaigsunan ko ni Kristo, mao kini ang pahinumdum kanato sa pagsaka ni Kristo ngadto sa langit. Nga ang atong destinasyon dili ang kalibutan, kundi ang langit. Sa mga kaigsunan ko ni Kristo, bisag naapata sa kalibutan, ang atong unta pananaw adto na sa langit. Kay kabalot nga dili sa kalibutan, dili lang kita magdugay. Sa ingon sa mga kasantusan, feet down, heads up. Ang atong mga pananaw adto unta sa langit. Ug kanano makakuan kanato makadala kanato pinaagi sa atong mga pagbuhat o mga butang diri sa kalibutan. Kung atong tuyo, ang atong damgo nga mga kita sa langit, ang atong buhaton diri sa kalibutan, mga butang nga makadala kanato ngadto sa langit. Ug gamiton nato mga kaigsunan ko ni Kristo, atong kinabuhi, ang katanan nga parte sa atong kinabuhi sa kaayuhan. Labi na gud tiya sa pagsunod sa mga tudlo, pagsunod sa mga sugo sa Dios. Kay mao kini ang paagi nga tibuok natong kinabuhi atong madala ngadto sa langit. Kauban ni Kristo, kauban ang mga kasantusan, kauban ni Maria Santissima.
Si Maria, tanan nga mga santos, mutabang unta kanato. Amen. Palihog malindog.